Balik na mga kapuso din sa GMA Regional TV Live tinuod nga karong panahon na daghan jud kaayo ang nagkalisod apan na daghan masab kaayo ang mga tawo nga milusad o kaugalingon nila nga mga efforts aron na makatabang sa mga labing nanginahanglan. Karong buntaga atong ilailahon kining #CoupleGoals gikan sa isla sa Bantayan nga miorganisar og ilang kaugalingon nga mga efforts aron na pag-abag sa ilang mga katagilungsod. Makauban nato karon si Sir Jory Hontiveros ug Ma'am Annie Abeliar gikan mismo sa Bantayan. Good morning, Ma'am ug Sir. Good morning, sir. Morning, sir. Thank you so much sa pag-uban ka namo. Kang kinsang ideya man ni nga mag-organize mo og relief efforts pagtabang sa inyong mga silingan, inyong mga kauban diha sa inyong lungsod. Sa akong bana, sir, di Jory, iya ginang first nga idea. So, siya na'y explica sa imuha kung giunsa niya pag-create kani nga concept sa among gamayng pagtabang sa katawhan sa atong na-face karon nga COVID-19 nga pandemic. Sir Jory, unsa may nakaingon o nakapaaghat ninyo, sir, pag-organize ining tabang? Nagbatar ako buntag nung kanang murag na calling sa ko as Ginoo nga manghatag ko og ginabang. So at that time presko pa kayo nga ako nuna. So buti pasabot para sa kuha nga naay tuyog yun og gusto ang Ginoo nga ipahimo sa kuha. So mo to ako dayon giistorya nga akong asawa kung okay ba sa iya, di ba siya moagin sa akong desisyon kay mo involve ba ya diha ang funds nga akong pagahimoon. So ni okay man sad siya dayon. Salamat kayo sa akong misis, walay pagduwa-duwa. Nga ni okay sa akong mga plano. And then among plano ato usa or duha ka business kami manghatan. Pero nakasaad ko sa Ginoo nga kung napakoy grasya nga maabot sa kada adlaw nako mag-set aside ko og budget para maka-continue namo ang amon advokasya. Panghatag bisag sa gamay lang pamaagi, at least malipay katong tao mahatagan namon mga senior citizen ana atong kinanglanon gyud. Klaro gyud nga tabangan, Especially mga frontliners, sir. Nga mo joy naghatag og dakong katabang sa ato ang sitwasyon karon. In the form of unsa ninyo gipanghatag, ma'am, sir, mga pagkaon? For pagkaon, sir, muhatag mi og meals, among lain-lainon, usahay snacks, then usahay painit para pawa sa mga duka in town sa magbantay sa gabi, mga barangay tanod diri sa amwa. Bugas ana hatag mi basi sunod adlaw sa lain na sad mi nga barangay mga hatag bugas siguro o karne na sad. Nakahisgot ka, Sir Jory, nga personal funds ning inyong gigamit ani unsa man tinigom nga kwarta? Yes sir, yes sir. Unsa imurag Na may sobra sir gamay. Sobra-sobra man ang nahatag sa mga nga grasyas Ginoo. O amo sad i-share bisan sa gamay pamaagi. Personally, Sir Jory ug Ma'am Annie, unsay kalipay nga nahatag niini sa inyong kaugalingon ang inyong pagpanghatag pagtabang sa mga nanginahanglan? Dili na ko kaya express ang akon mabatsagan oras kun mohatag kami, especially na ako na kami sa field manghatag. Kanang mo smile ang tawo og musulti nga salamat. Ana dako na kayo na nga garbo para sa kuha sir nga ang tawo nalipay sa among gihatag. Mapasalamaton mi sa inyong mga efforts, ma'am. Ug nahinaot mi nga daghan sab ang murag nadasig nga mutabang basig doon na mo mensahe sa mga tao diha. Ang uban siguro nagpanagana siguro ni sila muhatag sa bisan ginagmay, basig doon na mo gusto ipaambit sa mga tao nga gusto sad gyud nga mutabang sa mga nanginahanglan. Kamo dia kita diri karon nga nades Bantayan kanang untano kung naamoy sobra sa inyo ang panudlanan. Ayaw mo duwa-duwa pagtabang sa nanginanglan karon kay ang grasyas Ginoo mo abot ra jud na nato sa di nato mahibaw-an. Kana kun muhatag ka sa aton kasitaw og gamay nginabang
ang mobalik sa tuwa ana sobra-sobra og napamatud-an jud na nako hangtod karon. Daghan kayong salamat sa kahigayunan nga gihatag ninyo kanamo karong buntaga o ginaot magpadayon ang inyong maayo kaayo nga kausa. Among saludo kaninyo Ma'am Annie Abiliar o Sir Jory Hontiveros gikan sa Bantayan Island. Daghang salamat, sir. Salamat sir sa inyong pag nailamin na ninyo. Thank you so much. Ninyo ang amon gamay hinabang. God bless you sa inyong tanan nga mga efforts, Ma'am ug Sir diha sa Bantayan.